Kini nga mensahe bugat mahinungdanon og sentro o gikinahanglan nga butang. Dili kini sayon nga mamulong kalabot ni nga linya saligta sa grasya sa Ginoo o ato siyang himuon nga persona o nasayod siya nga nagkinahanglan ta sa iyang supply nga makadungog sa gipamulong sa Espiritu o tugutan ang pulong sa Ginoo nga magpabilin dinhi sa ato pagkatao o magbuhat o tumanon niya ang realidad diini nga pulong. Mugukol ko panahon sa uluhan mismo. Magkinabuhi diya sa pagbulutan o magrepresentar sa Dios. Nagunahon ako, kinsa man ang nakinabuhi diya sa pagbulutan, unsa may dagway nana. O akong i-suggest nga sa usa ka bahin, ang tanan dinhi sa yuta nagkinabuhi sa ilalom diya sa pagbutan sa usa ka paagi. Kitang tanan na ilalom sa usa ka pangagamahanan din sa naso diin ta. Busa sa usa ka bahin nagkinabuhi ta diha sa pagbulutan. Apan akong hitagag gibugaton nga sa laing bahin wala gyoy nagkinabuhi diha sa natural nga kinabuhi nga nagkinabuhi diha sa pagbulutan. Sa gawas murag ingon ni ana. Apan sa sulod sa tiunay daghang mga butang, daghang mga negatibong butang. Sa namalandong ko, unsaon man sa mga tao sa yuta nga walay Kristo, unsaon man nila pagkinabuhi diha sa pagbulutan, ang uban nagkinabuhi sumala sa ethics. Kalabot ni husto ba o sayop, atong girespetuhan ni nga tao, atong sundo ni nga tao, musugutan na ni nga tao sa ethical, murag nagkinabuhi diha sa pagbulutan. Ang uban po pinagi sa ilang disposisyon nga murag pasayon-sayon nga dali ra sila makasulod ni nga tao nga dili sila ganahan muaway o makigbisog, sila mo give in lang mo pa ubos lang. Ang uban na ilalom sa pagbulutan nga walay lain kundi diha sa kahadlok na kinabuhi sila diha ilalom sa usa ka diktador. Tunay sekreto nga mga pulis. Ang uban na espiya nga mga tao. Ang uban gibilanggo. Ang uban tungod kay dituo sila sa Dios. Busa aron nga mapreserba ilang kinabuhi. Nagpasakop na kinabuhi sila ilalom sa pagbulutan. O dunay mga nasod nga dili na ko nganlan nga dunay ingon ini ang mga tao gibansay diha sa ilang kultura nga may lalom sa pagbulutan. Busang ilang pagpasakop sa pagkatinuod o sa ka nagsumikad sa kultura. Walay kalabutan sa pagkaila sa pagbulutan kay mo naman na ilang kultura. Kini magdala ka nato sa usa ka butang nga mahayagan ta. Ang usa ka tawo nga tinud-anay nagkinabuhi ilalom sa pagbulutan maura ang atong Ginoong Hesus. Og dunay duha ka bahin diha sa bagong tugon nga nanghimatuod kalabot niini. Sa Matthew Kapitulo 8, ang usa ka centurion nagpadalag pulong ato ni sa Ginoo nga ang iyang ulipon nagmasakiton og hapit na mamatay.
Busa iyang gihangyo ang Ginoo nga ayuhon siya katong iyang sulugon. O ang Ginoo andam nga moadto. O ang centurion namulong nga dili ko angay nga ikaw moadto sa ilalom sa kong balay. Mamulong lang kag pulong. O ang akong ulipon maayo ra. O ang centurion mingon ini. Kay ako usab usa ka tawo nga ilalom sa pagbulutan. Ako usab usa ka tawo nga naa sa pagbulutan. Busa makasugo siya mga sundalo nga ubos niya kay siya mismo na ilaloman sa usa ka pagbulutan. Og iyang giila nga sige no kining Diyos tao nga Jesus o sa katao nga nailalom sa pagbulutan. Ug tungod niya na, ang iyang pulong nga ipamulong o isulti, pulong gyud sa pagbulutan. Apan ang uluhanong punto din mao nga si Kristo ra gyud nga Dios tao nga mao'y tao nga naa dinhi sa yuta nga sa gawas o sa sulod o sa pagkamao sa tiunay nagkinabuhi gyud ilalom sa pagbulutan nga mao ang Dios mismo. O ang laing bahin diha sa Pilipos kapitulo 2 nga sa diyang gipadaplin sa Ginoo ang himaya niya sa gawas sa iyang pagka-Dios ug nahimo siyang tao o nagpaubos siya sa iyang kaugalingon aron mahimong usa ka ulipon. O siya nagmasinugtanon ngadto sa kamatayon. O si Brother Ni sa basahon nga authority and submission. Dunay matahom nga kapitulo kalabot sa pagpasakop ni Kristo. O giyang gisulti nga ang Ginoo nagmasinugtanon ngadto sa kamatayon. Bisan sa kamatayon ngadto sa cross, iyang i-establisar ang pagpasakop. Iyang i-establisar ang pagkamasinugtanon. Siya na ilalom sa pagbulutan, nagsugot sa kabubuton sa Dios, nisugot sa pulong sa Amahan, bisan unsa pagkadto hangtod sa katapusan. Busa ang Dios gituboy siya pag-ayo sa Dios o gihatagan siya ngalan labaw sa tanang ngalan. O nito ko sa tibok nakong pagkatao maabot ang adlaw nga ang tanang tuhod mga piko sa langit o sa yuta o ilalom sa yuta o ang tanang dila mo musugid nga si Ginoong Jesus Ginoo. Busa na dinhi ang sumbanan sa pagkinabuhi diha sa pagbulutan, nagbuhat sa kabubuton sa Dios, nagmasinugtanon ngadto sa kamatayon, unya sa pagkabanhaw, ni padayag siya sa iyang matinun-an sa Matthew 28. O kining pulong nga iyang gipamulong, kini masulat gid unta sa atong mga kasing-kasing. Ningon siya, nga ang tanang pagbulutan sa langit o sa yuta, gikatugya na kanako, gikahatag na kanako ang anak sa tao. Ang tanang pagbulutan sa langit o sa yuta, gihatag na kaniya sa Dios mismo. Kay ang Dios man mao'y pagbulutan, ato na'y makita sa atong pagpadayon sa talamdan, ang pagbulutan nagsumikad lamang niya o iyan ay itugyan sa iyang gilansang sa cross na banhaw ni kayab o gipalingkod sa trono nga anak sa tao. Busa mga igsoon, kinahanglan makita nato
Unsay gipasabot niini nga pamulong? Nagpasabot kini nga walay bisan kinsa dinhi nga lawak, wala gyud pagbulutan. Og wala gyud. Kaya ang tanang pagbulutan naaman sa anak tataw sa himaya. Batunan ta tingali niya o bansayon sa paagi nga ang iyang pagbulutan mapadayag pinaagi nato, muagay kini gikan nato apan dili kita. Og umulon ta niya nga mga Diyos taong makarepresentar niya sa iyang pagbulutan. Apan kinahanglan makaamgo ta, wala tay bisan unsang pagbulutan. Kinahanglan nga tin-aw ta nini. O kalabot sa pagbulutan, akong ihatag kini nga hunahuna. Nga ang lawas ni Kristo may prinsipyong nagdumala sa iglesia, sa pagpangalagad, sa ministry o sa buhat. Kining tulo, church ministry ug work, dili gyud mabulag. Apan kini sila dunay kalainan usab. Tungod kay ang lawas may prinsipyo nga nagdumala, ang iglesia direktang ilalom sa pagbulutan sa ulo sa lawas, nga mo ang Ginoo sa tanan, nga dunay naay tanang pagbulutan. O ang mga ansyano, direkta ilalom nini nga trono. Apan ang iglesia, dili maka-overstep, dili makalapas o dunay buhaton nga mo impluwensya diya sa work, diya sa buhat o sa ministry. Busa katong naa sa ministry, usab, na ilalom sa pagkaulo ni Kristo sa direkta gyud. O bisan unsang ipangalagad, ilabi na nga nasa payuli sa Ginoo, kini magsumikad gyud sa tao nga naa sa trono. O kini mo agay o busa ang buhat o ang mga co-workers o dili makaingon nga di mimoyo na kanang inyong hisgutanan. Ingani gidunta kay na kanang ingana naglapas na overstep. O ang iglesia ba gusto mi nga ingani ang hisgutanan. Lapas gihapon, overstepping. Apan ang ministry alang sa iglesia nga lawas ni Kristo. O ang buhat mao ang lawas nga nangitag pagtubo. O nasayod ta sa ilustrasyon sa Buhat Kapitulo 13 nga dunay 5 ka tawo nangalagad nga to sa Ginoo o ang espiritu namulong. Kini ang espiritu sa Ginoo, ang Ginoong espiritu nga direktang nagiya og nagahin alang nako, igahin alang nako si Bernabe ug si Saulo ngadto sa buhat nga diin akong silang gitawag alang nini. Busa masak makausa ang buhat wala gi kontrolar sa iglesia, wala gi kontrolar sa ministry, direkta kini gikan sa pagbulutan sa ulo. Apan dunay aspito nini nga kamatuoran nga kinahanglan tin-aw, klaro nga mahatagag kahulugan sa bisan unsang butang nga nasa inyong pagkatao nga dili mo uyon ini o sa tinud-anay muduol gyud mo sa Ginoo sa personal o ipakigambitay ni diha sa mga pakigambitay.
ang buhat, ang mga co-workers, walay katungod o walay sukaranan nga mo exercise o pagbulutan diha sa mga iglesia lokal. Wala gyud ingon ni ana nga butang. Ang tuyo sa buhat aron naman makatubo alang sa pagtukod sa lawas ni Kristo. Kinahanglan tin-aw ta niini. Na kinabuhi nata mga dekada o diya sa usa ka sumbanan nga usa ka tawo nga nagilalom sa pagbulutan og nagrepresentar sa Dios. O kung dunay usa ka leading co-worker kana mao si Brother Lee. Kung dunay papangalagad sa panahon o sa pananahon sa panahon, si Brother Lee ra gyud. O wala siya nilapas diha sa pagpangalagad o sa buhat nga mo kontrolar sa bisan kinsa o bisan unsang iglesia. Daghan kanato diha sa to pagagambitay niya. Daghan tingal mga ginatus tingali nato nasayod ang Ginoo. Doon na tayo pagkikambitahan ni Barley aron doon na tayo paggiya apan ang iyang tubag niya maura gyapon. Kinahanglan mong muampo. Wala mo siya nagunaw na nga ako leader, ako mo ang tao. Got mo musulti ko ninyo. O sige, ato dito, buhatan na, ayaw buhatan eh. O katong, palitan na nga balay. Wala. Akong gihisgutan sa unang mensahe, tungkol kay doon ako'y giya o nagtuko nga naagyod, sana mamulong ko, ang Ginoo maluluyon gid kanato. Siya ang Dios nga dunay malumo nga kasing-kasing, mahigugmaong kalulot, taas nga pailog. Busa nini nga pagbansay, naghatag ka natong tanan nga makat-on o maynungdanong kamatuuran. Kalabot sa Kristohanong kinabuhi o sa Iglesianong kinabuhi diha sa pangagamanan sa Dios aron kita maluwas sa pagkinabuhi sa paagi o nagbuhat bag mga butang diha sa atong buhat nga makapadala sa mataro nga paghukom sa Dios diha sa iyang pangagamahanan. Nasayod ang Ginoo nga wala ko nagpunting sa kumpulong sa bisan unsang dapit o sa bisan kinsa. Ang akong pulong alang sa tanang dapit o sa tanan sa matag usa. O ang usa nga makadawat ni nga pulong ako. Nasayod ang Ginoo nga tinud-an na jud ko diana. Busa kinalan kini tin-aw alang kanato. O ang ikaduhang bahin niini nga ulo hisgutanan nga uluhan mao ang magrepresentar sa Dios. Sugod sa Roman numeral 3 ato nang makita dito o nadia ang uluhanong luwan. O sa katapusang punto sa talamdan, ako dili magdali-dali apan doon ako'y pagbahin-bahin sa kong oras aron makaabot ko sa katapusang punto sa hingpit gyud sa detalye nga sakto-sakto ra ang oras kini magrepresentar sa Dios. Katurang nagkinabuhi ilalom sa pagbulutan ang makarepresentar sa Dios. O sa ka seryoso nga butang kini. Kanang dili hustong makarepresenta sa Dios diha sa mga balaan. Kanang magpadayag og pagbati nga atuwara apan dili iya sa Ginoo, dili gikan sa Ginoo.
kanang mamulong og mga hunahuna og mga opinyon nga atua og dili gikan sa Ginoo. O grabe pa niya na, nagdesisyon, nagbuhat og mga desisyon, nga seryoso nga mga desisyon. Naglakip og mga tao, naglambigit og mga dapit, naglambigit og daghang mga butang. O makaamgot moingon ang Ginoo tingali, wala nako giila ang inyong mga desisyon. Dili ko mooyon ini. Ang tinubdan ini inyong kaugalingon kadtong makarepresentar nako. Nagkat-on sa mas lalom nga dili mo salig sa ilang kaugalingon. Dili mahimong subjektibo. Kung dili nagdumili sa kaugalingon sa tanang matag paagi. O makadawat o mga pagbatok sa espiritu hangtod nga mabuak ang kaugalingon, mabuak. O karon kining Kristo nga nakinabuhi ilalom sa pagbulutan. Mausab ang Kristo nga naatanan niyang pagbulutan nagkinabuhi nining personaha, nining nga tao. Apan kini nga brother, human siya nagpursige sa Ginoo nining bahina. Dili gihapon mo gamit sa iyang kaugalingon. O mangita gyapon, manganda gyapon tinud-anay nga pakigambitay. Ang mga mensahe din kay gusto sa Ginoo nga himuon ta nining matanga sa tawo. Wala ta dala din aron sultian ta nga ayaw pagbuhat ana. Ikaw pakyas niani niana. Ang kahayag kinahanglan mo abot aron mapaubsanon ta o bukas ta apan ang kasing-kasing sa Ginoo mao nga pasaray ang kaugalingon din nato, magkinabuhi din nato. Ibansayon ta nga magkinabuhi lalom sa pagbulutan o dugang pang bansayon ta nga makarepresentar niya. Karon anin ta sa talamdan. Ang Dios mao kinalabuang pagbulutan, na niya ang tanang pagbulutan. Nagrepresentar sa Dios mismo ang iyang pagbulutan. Nagrepresentar lang sa mga buhat sa Dios ang iyang gahom. Ang pagbulutan sa Dios sa pagkatinuod, mao ang Dios mismo. Nagikan sa kaugalingong pagkamao sa Dios ang pagbulutan. Ang Grigong pulong sa noun nga pagbulutan, ex-ousia. Ousia, nagpasabot nga pagtiurang pagkamao. Kanang ex katong nagikan niya, nagikan nini. Ang pagbulutan doon ay tinubdan, doon ay gigikanan diya sa sulod nung pagkamao sa Dios. O kung kini mo agay gikan pagawas, mao kana ang pagbulutan. Walay manulunda, walay apostol, walay ansyano, walay tao din sa yuta nga makaingon, ako ang pagbulutan, doon ako'y pagbulutan, o kini mugawas gikan ako. Kana satanas nun nga puli. Kana labihan nga pagrebelde, pagpuli sa Dios sa iyang pagbulutan, pinagi sa kaugalingon. Busa sa Bugna 22, nasayot ang tanan, nga dunay trono sa Dios ug sa Kordero, ug ang tubig, suba sa tubig sa kinabuhi nagagay, ug doon na tayo alawiton,
nga dunay uluhanong hunahuna nga ang suba nagagay nagdala nagatod sa pagbulutan sa Dios ngadto sa agayan niini. Sa C, nagikan sa Dios ang tanang pagbulutan, espirituhanon, iya sa posisyon o iya sa pangagamhanan. O anita sa duha ka punto sa talamdan, mabasa na to ang pulong nga gitawag og delegated authority o mabasa po na to kining deputy authority. Parihas ra ni mga tinugyan ng pagbulutan. Walay butang nga klase-klase nga tawo nga kalabanan ang mga workers nga mo assume niini, mo angko niini nga kami mga deputy authority o ang mga leading ones o mga ansyano nga among gi-appoint, mga delegated sila under sa pagbulutan. Katong mo sulti na, katong mo buhat niya na, nag-establishal sila karon o hierarchy. Kami ang mga deputy authority, kanang among gi-appoint, delegated authority na sila, busa ilalom na sila namo. O kami, bisan unsay rason among buhaton, makapalagpot ninyo, makatangtang ninyo. Nahitabo ni diya sa kontinyente sa South America. Dili sa usa ka syudad, usa ka nasod, tibuok mangani kontinente. Ang usa, yang giisip yung kagalingon nga apostol. Usab magaling niya yung ngalan nga Juan. Ako ang yung apostol Juan. Doon ako sa pagbulutan. Alabanan mo, ingon siya. Kinsa man mo criticize, magnaway na ko. Tingala ko nga nung buhi pa man sila. Busa siya, o ang iyang mga magsusunod, nang-appoint sila mga ansyano, kung katong dili mo uyon nila, palagputon. O mag-appoint sila lain nga mo uyon nila. Kanil sila, hinyos, grabe ni. Doon na siya tinubdan sa yawa mismo. Usa, kinahanglan tinaw ta. Nga ang tanang nagikan, nagsumikad sa Dios, o kaning mga apostol nga mga appoint o mga ansyano sa buhat o sa 1 Timoteo, nga kamo mga ansyano, direkta mo ilalom sa Dios nga pagbulutan. Kami mo atiman ninyo kung dunay mga panginahanglan, mutabang mi ninyo. Apan dili mi mo sulay sa pag-control ninyo o susiyon mo kung gibuhat ninyo ang dili na mo gustong buhaton o mo na ang nahitabo. Na bisita mi dito nga mga nasura, pila na katuig sa Brazil. Dito ang headquarters sa anining tawhana. O gitagaan ko sa Ginoo espirituhanong pagpanabot. Dunay dako kay nga mga hierarchy nga sa tibuok kontinente nga wala sa mga magtutuo sa tanang unibersohan ng pag-iambitay. Busa doon ako'y pagbati, doon ako'y pag-ampo. Ginoo, gunoba kining kinatibukan nga struktura. Doon na yun kay tinuod nga pahiuli dining dapita. Kini nagpadayon sa pila ka mga katuigan. D, matandog nga ni nato ang pagbulutan sa Dios, matandog nato ang Dios mismo. Pareho ra ka nang makahinagbo sa pagbulutan sa Dios sa makahinagbo sa Dios. Matandog nato ang Dios mismo. Kinahanglan maingon nga doon tayo personal nga pag-ikontak. Dili ni sa teorya. Sama ra ni ba sa ka nagdula o kurente? Mao ba na? Wala pa
ingana din na. So di na gina ko na buhaton. Di na ako nahikapon. Kinala maginagbo ginunta natong tanan ang pagbulutan magpalimiti sa Dios o magpagiya sa iyang tinugyan ng pagbulutan. Atong isulti sa putli nga paagi, sa husto nga paagi. Doon ay mga pagiya sa buhat o sa ministry nga kining delegated authority nga wala man wala man nagdominar kundi diha sa lawas kundi dunay pagpanguna. Roman numeral 2. Dunay duha kadakong prinsipyo sa universo, ang pagbulutan sa Dios ug ang pagsupil ni Satanas. Ang bugtong talagsaong panagsumpaki tala sa Dios ug ni Satanas kalabot man sa pagbulutan o pagsupil. Busa mao ni ang hinungdan nga mayon ko nga wala gyud dinhi sa yuta nga nagkinabuhi diha sa pagbulutan. Gawas ni Kristo kaya ang prinsipyo sa pagsupil na man sa tong hulog nga kinaya. O kini tandugon gyud sa Dios o kini mabuak gyud o doon na tayo hustong pagkahadlok sa Dios. O morespeto sa iyang pangagamhanan o dunay pagkaseryoso diha sa iyang pagkaginoo o pagbulutan. Ang pagsupil, pagdumili man sa pagbulutan sa Dios o pagsalikway sa pagbuot sa Dios. Kini daghan kini dito sa United States. Sa sulod nako ug ang uban nag-ampo Ginoo. Mo anhin naon ta ka aron mabatukan kini ako nang gilakbitan kaniadto. Iya ning batukan pinaagi sa iglesia o pinaagi sa pag-ampo sa iglesia. O kanang iglesia mismo nailalom sa iya sa panggamhanan nga pagdumala o pagbulutan. Nagpaabot siya nga mabatunan ta niya. B. Bisag nisupil si Satanas sa pagbulutan sa Dios o bisan nisupak ang tao sa iyang pagbulutan sa pagsupil nini kaniya. Dili papadayonon sa Dios kining pagsupila. Dahil gyud Ginoo. Dili lang sa kapuliyay nato nang nakita sa kasaysayan nato. Sa unsang hinungdan sa iyang kalam iyang gitugutan ni nga mapadayon o inig sulod niya ni sa dili. Sobra na. Dili gyud ni mo padayon. Kinahanglan hatagan to sa lugar nga makabuhat nini bisan unsa iyang buhaton o unsay gusto niyang buhaton. Kay siya ang Dios. Establisaron niya ang iyang gingarian dinhi sa yuta. Musa natas Pilipinas, gusto kong moingon nga ang Dios istablisar sa Ginoo sa Dios ang iyang gingarian sa tibok Pilipinas. Amen. Amen. Sa C, ang sentro sa panaglalis sa universo, may kalabutan man kung kinsay dunay pagbulutan. Sa politika, o bisan sa paglalisay sa mga brothers, sa ilo ako sa pagingon, nga dunay mga brothers nga magkatapok, maglalisay man. Siya, na ako'y pagbulutan. May pwede isa na ako. Mo ni sanglitanan nga murag baliwala lang. Doon ay tulo ka brother nga nanguna sa United States sa kadapit o nga sa ka brother. Iyan na ning buhaton simana kada simana. Mato siya sa brothers meeting o musulti siya nga ako uban sa Ginoo o ang gipakita sa Ginoo kanako kini. Namulong ang Ginoo nako gisultian ko niya. Busa niabot siya nga doon na final nga pulong kay gisultihan ko sa Ginoo
Namulong ko ang Ginoo niya. Pero ang ubang mga brothers nga mabahin sa lawas, dili man makasultig amin, dili man makaamin niya. O matinud-anon gid sila nga naas pagyambitay. Busa ni pagyambit sila nga dunay lahi nila nga pagbati. O katong brother nga doon ako na pagbulutan, subjektibo. Kay kung nga nagsalikway mo sa Dios, kung mo salikway man ako. Kani ang paagi kana pag-usurp, paggamit sa pagbulutan nga ang kaugalingon mo ay kusganon. Kanang dunay maingon, kanang gipakita sa Ginoo na ako kini gisultian ko sa Dios ani. Well, nakatuon ko, dili ko magiglales. Nagpakita ba ang Dios nimo o nagsulti ba ang Dios? Makita ra nato na. Makaingon lang ko, wala may echo, wala may pasumbalik. Doon naman ko espiritu, doon naman ko lawas. Mo tahod ba mo sa lawas? Mo tahod ba mo sa pagbulutan sa Ginoo nga napadayag diya sa lawas? Pero kanang subjektibo nga tao, nagsalig ra sa ilahang pagbati. Si John Ingalls, na naman tas Ginoo, ako na siyang gi-mention. Natapos niya yung kinabuhi, kanunay siyang nisalig sa iyang subjektibo nga pagbati o iyang gibati. Nga ang pahiyuli sa Ginoo na usab ng kinaiya ko no. Nga busa mo biya siya. Wala man nausab ang kinaiya sa pahiyuli. Si John Hinoon, John Ingalls mo nausab yang kinaiya. Nibiya siya. Nag-establishar og laing Lord's Table meeting sa Anaheim. Sa among nasayran, gihatagan siya sa Ginoo o kapin sa 20 ka tuig, walay paghinulsol. Dili man ko maghuhukom niya, o dili pug ko nga baliwala lang. Dili pug ko gustong maingana akong katapusan kay negatibo na nga sumbanan. Doon na kita'y positibo nga mga sumbanan. Sa kaigsoon nga nag-una na to nini. O ang pag-ampo sa akong pag-ununa nini. Ginoo buhata usab kini dinhin nako. Tungod og alam sa imong lawas. D. Ipatumong gid nato ang atong kaugalingon nga mopasakop og mokupot sa pagbulutan sa Dios. Roman numeral 3. O sa giduntang representante sa Dios ang taong gitudlo diya nga mahimong tinugyan ng pagbulutan. Kini ang atong pagliso sa nabilin nga mga 25 ka mga minuto. Ang unang butang akong dalhon sa inyong pagtagad, mao kining pamilyar nga bersikulo, Genesis 1:26 o 27. Og kuhaon nako ang inyong atensyon sa hanay dinhi. Buhaton nato ang tao sa atong dagway. Sumala sa pagkasama nato. Og magbuot sila. Ang dagway una, kana ang pagpadayag sa Dios. Katurang nakapadayag sa Dios ang makarepresentar sa Dios. Kaya sa pagkatinuod kining pagpadayag, mahimo man ning representante. Busa dako yung sayop, kanang doon ako'y gikan sa Dios o nako'y ni ana. Kinahanglan palihog pagkaton sa atong kasaysayan. Ayaw subliya. Ayaw pagguba imong kaugalingon tungod niini. Buot sa Dios nga makabaton, naa sa iyang kasing-kasing,
Mao ni ang usa ka hinungdan nga nung gibuhatan niya. Buot niya nga mapayuli ang yuta tungkol sa iyang gingharian, ang iyang kabuuton matuman sa yuta. Buot niya nga king tao makarepresentar sa iyang pagbulutan sa mubatok sa iyang kaaway nga nag-ilog sa yuta. Buot niya nga mahimutang iyang representante nga husto nga mo representar apan nagdepende na sa dagway. Kung nagpadayag ka sa imong kaigalingon ra, dili gyud ka makarepresentar sa Dios. Makagamit kag mga pulong, mga doktrina nga marag husto. Magkakutlo ka mga pulong gikan sa ministry o bersikulo ba? O nga gipili ra po nimo para ra po sa imong kahimtang. O labi na mo nang buhaton, labi nimong gipadayag imong kaugalingon o gidisqualify nimo imong kaugalingon. Busa kinahanglan matransforma ta ngadto sa iyang dagway gikan sa himaya ngadto sa himaya. Sa Exodo sa Numeros 12 o 16, husto ang pagrepresentar ni Moises sa Dios. Doon na tayo seksyon sa kapakyasan ni Moises. So ito na tayo nani. Nagtuko nga doon na tayo lunhaw nga pag-review nga makatabang na to. Gitawag si Moises nga pinakamalumong nga tao din sa yuta. Ang yang ang yang kakuha nagsugod sa edad siya 80. Kaning 2 million ka mga tao pagdala kanila gikan sa Egypto ngadto sa mayong yuta. Unsa kabugat ang iyang responsibilidad. Ang mga butang nga iyang naagian balik-balik, subli-subli. Ang pagsupil batok niya o pinagi ni Aaron, si Nadab, si Abihu, gilamoy sila sa yuta, o ang kalayo milamoy sa 250. Tanang mga tao ni rebelde, ningon nga ikaw nagpatay nila. Nagpaubos siya sa iyo kalayong atubangan sa Dios. Apa nakabuhat siya usa ka sayop. Kanang usa ka sayop mao ang sala ngadto kamatayon o sala nga ikamatay. Kinahanglan mo ato nang basahon o ato nang tanawon. Sa Deuteronomio iyang gisulti na sayon man mo sa akong gibuhat. Sayon mo sa akong gibuhat o ang resulta sa akong gibuhat mao nga dili ko makasulod sa mayong yuta o iyang maymayan ang iyang mga espirituhan ng anak nga ayaw na buhata. Ayaw ninyo subliya. Makaton nung tatag seryosong pagtulunan sa usang higayon nga wala makarepresentar sa Dios si Moises. Sa paghampak ni Moises sa dakong bato sa makaduha o sa pagngalan niya sa mga tao mga masupilon, wala niya balaan ang Dios sa tubangan sa katawhan sa Israel. Ang pagbalaan sa Dios, paghibuman kaniyang balaan, sa ato pa, ginahin, gikan sa tanang gikan sa tanang mini nga Dios. Ang dili pagbalaan sa Dios, paghimuman kaniyang kasagaran. Sadang na waan siya pagkontrol sa iyang espiritu, na suko siya, giingnan niya silag mga rebelde. Giingnan naman ta siya sa Ginoo nga mamulong ra sa bato. Iyang gihatagag, iyang gipakita nga ang Dios na suko ninyo, na suko sa mga tao, ang Dios batok ninyo. Gitawag mo sa Dios nga mga rebelde. Siya ang representative, nagrepresentante. Busa, ato nang i-aplika sa tinabuhis pamilya. Kanang nakakurat yun ako, masyak yun ko ang mga anak, giila sa Dios sa kapanahon, nga sila gipili sa Dios. Doon ay kaakuhan ang amahan diya sa pamilya, nagrepresenta sila sa Dios, o ang mga anak makabati niya na unsa may ilang ipakita. Ang uban nagtuo sa Dios, and nagtupod sila nga ang Dios dili ganahan ako kay ang Dios gila kasuko.
busa wala nimo siya gibalaan. Gibutang nimo ang Dios sa kategorya sa Dios sa pagano, puno sa kasuko. O sabi sa pagkasuko ni Moises sa mga tao o sa sayop nga paghampak niya sa dakong bato sa makaduwa, wala niya balaan ang Dios. Sa pagkasuko niya wala man unta masuko ang Dios, wala makatarong pagrepresentar si Moises sa Dios sa balaang kinaiya niya. O sa paghampak niya sa dakong bato sa makaduha, wala niya tumana ang pulong sa Dios sa iyang pamatigayon. Nakasala si Moises sa balaang kinaiya sa Dios o sa Dios ng pamatigayon niya. Gisaway niya nga mga masupilon ang katawhan, apan siya ay ang nisupil sa pulong sa Dios. Kaduha gyud niyon ang Dios kaniya nga ikaw mao'y nisupil. Kung nasayod ta, sa diyang si Moises na sa espesyal nga pagkabutang sa bugna, dili siya makasulod sa mayong yuta. Mutungas lang katis iyon ang Ginoo ni hangyo sa Ginoo, pero niyon sa Dios sa ayaw na pagsulti nako. Sa 120 niyang edad, kusganon siya. Wala siya nag-antipara. Mayo ang iyang kahimsog. Mura sa physical, mura dili pa siya mamatay. Paniyon ng Dios atos bukid og mamatay ka. O dito nabasa na to nga namatay si Moises sa pulong ni Jehova. Kana mao ang pagagamhanan. Sumbanana usa ra gyud kay gayon. One time ra gyud. Ang Dios ra gyud magsusi unsa ang sala nga ikamatay, unsay makapahimo nimo nini sa Dios ra na. Wala ka diha ni Moises doon na siya sayop mahadlok ko magkurog unta ko sa akong kaugalingon. Dili man ta si Moises pero kita unta mayngon nga mas labi pa ta niya na. Sa tanang isulti og buhaton nato kalabot sa katawan sa Dios, uyon gyud unta sa balaang kinaya sa Dios ang tinagda nato. Ug uyon gyud unta sa Dios ang pamatagan niya ang mga buhat nato. Atong mga aksyon, mga buhat. Kana naglambigit og mga tao, mga kaiglesiyahan, naglambigit og mga teritoryo, nagsulti ko sa prinsipyo. Sa buhat na hitabo ni sa United States, sa South America, sa laing nasod, ubang nasod, usab. Prinsipyo ni siya, seryoso ni. Si imbado ni Kristo, si Apostol Pablo, nga nagrepresentar sa Dios. Siya ang sumbanan diya sa bagong tugon. Siya ang tato nga guba sa iglesia, mupatay sa mga matuto, panggihimo siya sa Dios nga representante. Ang ministro sa bagong pag-isad, tao mang gihatag og langitnong pagbulutan nga mo representar sa kinalabwang pagbulutan. Wala siya pagbulutan sa iyang kagalingon. Nagrepresentar lang siya. Gigamit ni Pablo ang katungod niya sa pag-apostol, dili aron maghari-hari sa mga magtotoo, kundi aron magtukod nila. Kanang pagbulutan nga diya sa baras nga puthaw, sa kaaway na. Ang pagbansay sa pagbulutan nga representar sa pagbulutan sa Dios diya sa iglesia, alang gyud sa pagtukod. 3. Gigamit ni Pablo ang pagbulutan dalana sa iyang pagkaapostol sa pagpanudlo, pagpakig-away sa espirituhanong away, pagbuhat diha sa gisukod sa sukdanan sa Dios, o sa pagpangabugho niya sa mga magtotoo alang ni Kristo. Sa 2 Corinto Kapitulo 10, namulong siya nini, ang sukod.
Ako dili ko makaatob sa nasa. Iyang ilang Dios nga nagsukod. Iya akong gilimitahan. O makapanghimatod ko ninyo sa pagbansay sa Ginoo sa iyang kaluoy. Sa 5 katuig nga ako nagbiyahe uban sa mga igsoon aron mga lagad. Ako nangalagad gyud kamaturan o kinabuhi og dunay pakigambitay uban sa mga balaan. Kanara. Wala ko nagtandog sa bisan unsang butang diha sa mga kaiglesiyahan. Wala ko nagpadayag og mga bisan unsang opinyon. Wala ko nang tandog sa buhat dinhi. Wala ko'y opinyon kalabot sa buhat diha dinhi sa Pilipinas. Ang kamaturan ako nagbuhat sa mga mensahe uban sa mga co-worker ni Brother Lee. Taas nga panahon. Wala na lain nga nalipay ko nga ako sa pagsukod. Kung mato ko sa Russia o maki-fellowship ni Benson o iya kong gihangyo amadto. Doon ay mga brothers mato dito, mga co-workers. O ni diretso ra og lapas dito giusab ang mabutang. Walay mga paglimite. Ako dinhi aron malagad, malimitahan, mamulong sa kinabuhi, kamaturan o makigambitay. Doon natin alay pagpangatiman. Kung doon ay oportunidad niya mo na. Dili ko gusto masayod og bisan unsa kalabot sa kaiglesiyan. Dili ko gusto masayod og bisan unsa kalabot sa buhat. Ayaw ko pangutana. Sulti sa Brother Benson. Kay iyan ang gisukod sa Dios kaniya. O saan ka panalangin? Kini makapreserba nato. Nakatapusang punto sa pipila ka panahon. Mayo akong panahon pa. Okay pa. Nagpasakop gyud sa pagbulutan ang taong hustong nagrepresentar sa Dios. Nay pagsumpay sa punto sa ubos sa di. Doon ako gilista nga mga laing butang sa ikaduhang bahin sa basahon, authority and submission. Kato nga basahon, tingali na saipan paggamit sa kadaghanan kaysa ubang ministry books nga na-publish. Katong gustong manaa sa pagbulutan, ilang malagway ang kaugalingon sa pagbulutan. Ang una, diya sa pagrebelde, busa ilang sultihan ng uban nga rebelde mo, naglingkod sila diha nga authority. Dahil mga sila na magbisita nila, ako ang dunay espirituhan ng pagbulutan din Apan ikaduhang bahin sa basahon, kanang unsaon nga mahimong representante sa Dios, usang matanga sa pagkatao. O di ato sang ipadaplit yung una. O sunod, kung doon na tayo mga training ingon yan ang Diyos may nagbuot, tingali sunod nga panahon sa sunod tuig, kung ang pangamahanan sa Diyos magpahilo na maayo kayo nga hinay na niyong basahon kadto o i-absorb ang nakatunan ni Brother Ni. Nagpasakop gyud sa pagbulutan ng taong hustong nagrepresentar sa Dios. Mo na ang unang butang. Unsa man nato pagrepresentar ang pagbulutan kung ikaw mismo sa imong kaugalingon wala nagpasakop sa pagbulutan? Kini tinud-anay nga sugilanon. Ang amahan o ang anak, 89 years old na ang amahan. Sila nagkauban sa sakyanan. Doon ay pangutana ang anak, Dad, di ba ni sunod kinalaman ta mo sunod sa traffic rules, no? Niya man niyan pa ang bata. Nganong nakita man lagi na kung detector diha sa dashboard na busa nakita ninyo ang amahan mismo wala ni submitar sa pagbulutan. Unsa man niya pagrepresent niya na ngadto sa iyang anak. Ang anak maka-discern. Nahigugma ko sa akong papa, akong respetuhan akong papa. Pero siya buguyon nga papa.
Pag doon ay speed limit, nakita niya dito, nilapas. Wala tingali nakakita nga police officer. Kung naay police, hinay, then wala na diha police, patsutoy na pod. Ikaduha, kinala makaamgo ta, nga sayang kagalingon siya walay pagbulutan. Nagpasabot kini nga matag-usa nato, kinala makaamgo nini. Kung si Brother A, nga doon discernment, makaamgo, nga kini si Brother B, naguna-huna, nga doon na siya pagbulutan, sa iyang kagulingon, tabangan niya. O ipasulti siya ni Brother B, pero mo liskuhag si B, nagpamatuod nga wala siya sa pagbulutan. Akong subliyon, wala, bisan kinsa nini nga room, nini nga lawak, nga makasulti nini. Apan doon ay pipila, nga gituyo gyud nga wala ni ani nga training. Inyo man ang desisyon, ako nang respetuhan yung desisyon. Ang pulo nga gi-release din alang sa tanan sa Pilipinas. Bisan wala ba sila diri sa training or naa ba sila o wala. Para gyapon ninyo ning pulonga. Kay kini pulong gikan sa Dios. Ilalom gyapon mo niya nga pulong. Sa dili pa na ako basahon ng katapusang punto, ako pa nang i-mention ng uban diri. Ang tao nga mo representar sa Dios, katubang nasayod sa kabubuton sa Dios. O sayang pagbati, sayang unahuna. Bisan sa tinguha sayang kasing-kasing. Unsa man nimo pagpadayag ang tao nga wala ka nakasayod sa usay gusto, usay tuyo na natawhana. O ang sunod, kato makarepresentar sa Dios, kinalan makailagi siya sa tao nga girepresentahan niya ang Dios mismo. Unsa man nimo pagrepresentar sa Dios nga wala ka makaila niya. Ikaw mismo sa imong kagalingon, bisan do na kay kasing-kasing nga mo representa niya, wa ka masayod sa imong buhaton. O kalabot tiidi, kung mo representa sa Dios, na kinabuhi diya sa pagigambitay uban sa Dios. Na ilalom sa direkta nga pagdumala sa Dios. Masayod sa pagbati o sa tuyo sa Dios. Sunod, katong makarepresenta sa Dios, dili masamok kung nakaton siya nga ang uban namulong o mga negatibo batok niya. Doon na uban makadungo sila unsa man to gisulti ato nga text, sa gisulti ato nga email. O nagisulti sa social media. O suko dayon. Makatilaw mo nako. Gidisqualify di ba imong kaugalingon. Bisan ang itong Ginoo kisaway siya nga nausa ni Beelzebub sa demonyo. Wala na nakasamok niya. Katong wala naka-bother niya gingadto atong Ginoo, wala siya nasamok. Sa inyong gusto diha? Ako rin yung itugyan kaniya nga matarong sa Dios. Siya rin mo atiman niya na. Katong makarepresenta sa Dios, kinahanglan maluluyon gyud sa uban. Istrikto sa iyang kaugalingon. Apan magrasyahon sa uban. Kung ay pag-courier sa mapagpamulong, pagkamatarong, pagidayat o kalipay, ang pagkamatarong talinatog sa Dios. Doon na tayo pakigdayat base sa pagkamatarong sa uban, o doon na tayo kalipay diya sa Espiritu Santo.
Sunod, katong makarepresenta sa Dios, kinahanglan ilhon gyud sa Dios katong desisyon atong tawana. Apan kung dili pud siya mo uyon sa nagdesisyon nga gikan sa kaugalingon. Si A mayon dunay puy pagbati nga buhaton ni o kini akong basihanan. Busa inyo ning buhaton o ang Dios na nakakita dili man ako ang tinubdan na, ikaw man. Wa na ako na ilha. O imong makaplagan, daghan gyud ang nakailan nako nga wala pud ni acknowledge, wa po ni ila nimo. Ayaw na ipamugos diya sa lawas. Nakaila ang lawas o nagpadayag sa akong pagbati. Kung ang tinuod yun nga gikan nako mo pasumbalik ang lawas. Katong magrepresentar sa Dios, magdumili gyud sa kaugalingon o hingpit gyud nga makasanati sa pagbuak sa kaugalingon. Si Moises na kinahanglan o termino sa full-time training sa wilderness, gibatukan gyud siya sa Dios dito o gibaliwala siya aron makarepresentar siya sa Dios. Kato makarepresenta sa Dios, dili gyud pumatarong sa iyang kaugalingon. Sunod nga punto. Kato makarepresenta sa Dios, man usa man ka tawo siya nga naa sa pagkabanhaw nga nagkinabuhi diya sa kinabuhi sa pagkabanhaw ni Kristo. Hinumdumi mga brothers, human ra gyud diha sa iyang pagkabanhaw o diha sa iyang pagkamanhaw nga ang anak sa tao gihatagan sa tanang pagbulutan sa langit ug sa yuta. Busa usanay ka mahindon ng punto sa usa ka tawo nga mo representar sa Dios sa hustong paagi. Ang iyang sungkod mamutot gyud. Wala niya gamita ang iyang sungkod nga pamunal niya. O namulong ra sa iyang kaugalingon ang sungkod. Nga namulak ang sungkod sa iyang kaugalingon, namulong sa iyang kaugalingon. Tingali wa siya makabatsyag niya na apan kita nakabantay ta. Ang pagkabanhaw, panghimatod o pagkonfirmar nga kini siya nagpadayag sa Dios, nakaila sa Dios, naa sa pagkambitay sa Dios o nagrepresentar niya. Busa na akos kalinaw nga modawat sa pulong o pagkambitay gikan ini. Mga igsoon, ang tanang mga positibong punto bahin sa atong may mayaon nga kaugmaon. Buot kong makinabuhi nining matuiga. Mga ginatos ngali o mga 1500. Doon na lang ko'y pagbati nga kamo mga igsoon, doon na gyud mo'y seryoso uban sa Ginoo. Naigugma mo sa Ginoo sa tibok ninyong pagkatao. Naigugma mo sa payuli sa Ginoo. Buot mong mahimong matinumanon hangtod sa katapusan og malalin uban sa mga mananaog og na kauban sa kasal o maghari sa usa ka libo ka tuig. Ako usab busa atong ihatag atong kaugalingon ngadto sa Ginoo sa usa ka bag-ong paagi. Ngayat ang batudan sa hingpit aron ang iyang kabuutan matuman. Ginoo, daygon ka namo. Ikaw alang namo. Among ipresentar among kaugalingon nga buhing halad. Magbuhat ka sa kaugalingon sa kinahingpitan gyud. Hangtod kami makarepresentar nimo sa paagi nga makahimaya nimo. Karon nay panahon nga buhaton nimo dinhi sa Pilipinas. O Ginoo, pahadlukang kaway, gunuuba siya. Baliwala ang iyang buhat. Himaya ang imong kaugalingon. Sa kabag-ong adlaw niabot na. Hallelujah!